students po. Discuss po. Nahuman na ang unang hugna sa 7 ka adlaw nga PC Builders Training nga gilusad sa 27th IB alang sa mga barangay nga sakop sa Paquibato District nga kanhe apektado sa insurhensiya. Buot sa mga sundalo nga masustiner ang ilang nasugdan nga kalinaw sa 7 ka mga barangay aron dili na makaporma og balik ang mga rebelde. Ilado ang Paquibato kaniadto na red areas kun daghang NPA nga kanhi kuta sa Pulang Baga ni Command 1 sa namatay nga si Leoncio Pitao alias Commander Parago. Ang uso sa mga dakong partisipasyon nako kami kay ang pagsuporta didto sa pagbugna sa usa ka grupo nga ginatawag nga peace builders aron dili na makasulod pa ang CPP, NP, NDF sa kanhi nga ilahang bastion sa masa, bastion sa hukbo, kundili mutabang mi sa gobyerno o sa AFP aron mapugungan na gyud ang ilahang pagsulod. I-note lang gud nako nga ang Paquibato District manggod usa siya sa pinaka essential no nga lugar nga kung asa priority gyud siya sa Southern Mindanao Region Committee tungod kay naa siya sa tunga sa naa siya sa political center sa Mindanao. 40 ka mga kanhi miyembro sa NPA ang gipailawom sa 7 ka adlaw nga peace building training gikan sa mga barangay sa Paquibato proper, Lumiad, Malabog, Panyalom, Salapawan, Mapula, Tapak ug Colosas. Resulta kini sa pagtambayayong sa mga ahensya sa gobyerno, militar, kapulisan, mga IP leaders, ingon man mga private stakeholders nga dunay hiniusang tumong ang makabot ang kalinaw ug ang pakigdait sa mga lugar nga kanhing nahimong pugad sa mga CPP-NPA. Sumala sa militar, napay 2 ka batch nga ipailawom sa training aron makabot sa hingpit ang kalinaw sa lugar. Sanglit ang makahuman sa training mao nay manguna sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Kasama naman kasi sa doktrina lagi ng CPP, NP, NDF ang mag-recover ng mga areas na na-clear na nila, na-clear na ng AFP from CPGF degradations. Pero ang ginagawa lang natin ngayon is sinisigurado natin na hindi na talaga sila makakapag-organisa dyan at ma-prevent yung recovery efforts ng particularly yung SRC-5 ng SMRC at saka nung dismantle naman yung actually dismantle na yung SRC-5 and yung Guerrilla Front 55. Pero ito yung isang effort ng brigade ngayon na ma-prevent yung recovery effort nga ng CPP, NPA, NDF na. At ito nga yung isang programa na maganda talaga nating nagawa o nasimulan para ma-prevent talaga yung recovery efforts ng CPP, NPA. Nagmalinaw na sab ang Paquibato tungod sa Peace 911 nga laing paagi sa anti-insurgency campaign sa lokal nga gobyerno sa Davao City kung asan nalakip ang paghatag og mga proyekto og trabaho sa mga residente. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte, stay safe.